and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. John, Clavel. Oh, mitawag ka. Unsay akong... Buot lang ko mo paabot sa pasyon akong kahalipay sa umaabot ninyong kasal ni Jess. Magmalipayon ang tao mo, John. Clavel, ah. Hello? Hello, Clavel? Hello, Clavel? Diretso na niyang putol ang niyang pagtawag ka. Mo-return call ko. God, noon sa man ko. Nganong gitawagan man ako si John. Unsa maning akong gibuhat. Di naman makontak ang iyang phone. Out of coverage. Nagpasabot nga iya kinigi-off. Clavela. Thank you, officer. Okay. Thanks. Bye. Oh. Ganihar di ay mingaw si Clavel sa station din siya ma-assign. Pero ano di man mag-contact niya yung cellphone? Nalain siya nga o huwag ako makapaybaho na yun sa akong pagbalik din is nasod. Pero hindi ganit siya habit manawag na ako. Kung ako siya gusto ay contact niya, kanunay off ang iya unit. Oh, shit! Nga no? Kasi gusto manawag ko niya. For what reason? Tungod ni Chan. Subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Ay, di ka po makontak ang cellphone ni Clavela. Di paabot man doon siya siyang advance nga palipay na ko. So maabot na magkasal ni Jess. Apan sa labto nun ang gigibuhat. Wa pa gani siya makadungog sa kong response. Oh, Clavela. Andam na ang tanan, Chief Devon. Mipasalig ang medical team nga mapakatap nila ang virus by next month all over the world. Good. Very good, Senator Virginia. What about the vaccine for each cure? Dunay tulo ka separate vaccines nga giandam sa team from all over the world nga dugay nang giandam o gihanay. Ang gipaabot ang pagtesting na lang ini sa mga tao kung unsa ang epekto. Nice. What about the team na in charge sa pag-disseminate og mga wrong information kabahin sa virus? All the sites nga membros sa organization has prepared everything. Even ang ato mga counterpart from the media all over the world. Nagpaabot na lang sila sa science, sa switch. Okay. Ang pag-schedule sa pag-release sa vaccine, how many months? As we follow our guidelines and standards, 6 months plus 6 months plus 6 months, equivalent to 18 months. Basta kaya andam na ang tanan, Chief Devon. Even sa mga terminologies nga gamiton, ang pagbuto na lang sa virus ang kipaabot. Hala! Kakuyaw! Kahak! Hala, wey! Huwag yun! Nataganan yun! Daw, dyan! Daw! Ari kasadong! Daw! Ari kasa!
Dali ba? Tanawa balita dong. Bahin na itong aeroplano ba? Nagisakyan na itong Senador Bruce Harris ba? Nakita na ang mga tipaka sa aeroplano nga. Try din dong. Grabe ha. Nataganan yun sa daylight card atong Richard Valens ang nahitabo. Gikumpirma sa mga international investigators. Nagitirahan yun sa ISOR o missile ang among eroplano. Nagisakyan ni Senador Bruce Harris. Ug sa Indian Ocean yun nakitaan ang mga tipakan ini. Kuyawa sa kardo. Makatagaan man. Hasa tong business capital tower nga gidasmagan og duha ka eroplanong nahugno. Nataganan gyapon. Sa ato pa dong. Ang tanan nga naa sa card atong atong balintong. Aw sa to nga na to balinstong, ha? Mahitabo dito tanan. Magkatugot ka ba, Clinton? Nga may tabo ang tanan? Ha? Uy! Ngano ko kakuyawa to? Kadaghan ato? Napay mga zombies, mga sakit, mga gutom o mubuto ang ikatulong gubat sa tibok kalibutan. Oh, ganit. May flash report, Clinton. Pakusgi ang volumes, TV. Pakusgi? Mamati tas report. Sige, pakusgi. Ambi, dara. Ako na lang. Mahigala, nagsulod-sulod karon ang mga impormasyon nga angay natong masayran. Una, nilimlang dugay, matod pa sa mga nag-imbestigar sa plane crash o pagkahagsa nitong Trident plane, nga gitirahan di ay og missile sa nasod sa ISOR o dito mihagsa ang mga tipakan ini sa Indian Ocean. Og diyaw say mas labing labas nga balita nga nadawat na gikan sa Intelligence Division sa atong Armed Forces. Din kabahin kini sa pagkahugno sa Business Capital Tower. Din ubay-ubay gyud nga mga kinabuhi ang nakalas. Og muduhan usab kabuan ang binabay human sa maong pag-atake. Mao kini karon ang kalabuan nga nailhan na ang utok sa maong pag-atake. Ug kana way lain ang international terrorist nga si Nidalnib Amaso nga mao ang pangulo sa Al-Balda, usa ka terrorist group nga mao'y responsable sa mga pagpangatake o suicide bombing sa tunga-tungang sidlakan o mga silingang nasod. Nidalnib Amaso, bro. Usa ka international terrorist ug pangu sa nailang Al-Balda. Nga mo'y responsable sa mga pagpangatake ug suicide bombings sa tunga-tungang sidlakan ug sa mga silingang nasod. Nagadungog ko na balita agabi, bro. Sa Midnight News. Kuyom na kayo ng tuwana. Daghanan nagdapatay. Kadaghanan mga sundao. Gusto ka, bro? Kaya ano naman saba? Interesado na po ka na niya? Sunod-sunod naman gud ang mga panghitabo, bro. Daghanan na himong biktima. Daghanan mga kinabuhi ng nakalas. Mayuntag, masumpo na kini. Kaya kung dili, pila pa kaha ka mga inusinting mga tao ang mamahimong mga matay ug mamahimo niyang biktima. Sa latest na mo karon, bro, sa atong Armed Forces, doon natin intelligence report nga kana si Nidalnib Amaso ana karon magtago sa Mindanao. Mao ba? Kung mao, namiligro ang nasod, bro. Ug malagmit, doon na usay laing pagpangatake nga may tabo. Gusto ka? Mo'y report yun sa taga Intel Division na doon na pa'y daghang mga pagpangatake nga giplano ang Alpalda. Alpalda Network ni Nidalnib Amaso. Magkapahibong ba ya, bro? Grabe na kadako ang intelligence network sa Armed Forces. Ug kumpleto na tas mga kahimanan. Nganong sayo na maghihapon kaayon nila nga nakahimo og pagpangatake sa nasod. Tungkol kay wa sila laing giistudyohan, bro. Ang mga lawfuls nga atong mataligaman ug anha sila diha mo atake. Abot lang, bro. Pero buot ni mong hunaw-nahon. Mas advanced man tingali ang mga kahimanan sa atong armed forces kay ana nila, di ba? Kalimot, bro. Dili local terrorist ka na mga tawhana. International terrorist ka na si Nidalnib Amaso. Ug funded ka na sila. O kinsa ang nag-fund ana nila? Kinsa man, bro?
Connected maghihapon ni sila sa Lighters of the World. Come on, man. O pa pa gihapon ka muhunog panuki-duki anang grupo ha? Please, tabaging imong pamanunon, Jesslyn. Nga, muminor na siya. Kiwagin siya maayong mapaabot na. Maproblema gin mo kay wanin niyo sila mailay. Oh my God. Pastilan mat, nahadlok og nabalaka ko ini mong gisulti na ako ron. Concern kay ko ninyo. Nga suota. Wala ko magiglain pa ninyo ni Bro Jan. Nimo, mismo. Labaw pa si igsuon ng akong pagbati ninyo eh. Ay lang siya sultihin nga kung may nagsulti ni mo ha. Kung ikaw na may baw mangita o pagi nga may bawa na mga kalihukan karon. O katong imo mga pagduda nga may laing siyang gikalingawan or gikabuangan, buutan si Bro Jan. Madlogod siya sa Ginoo. Makasali ka niya, Jess. Pero ka na rin ang pagpanginlabot sa Lighters of the World. May problema. Kay mamiligro gin mo, mabutang yun sa risgo ang inyong kinabuhi. Oh. No. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!